La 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 la. Grabe yun ito eh. Grabe ka sexy video ako. Uy! Lang, diwata dyan ako sa kumamag papa. Kisabol na juga kung lips ba? Ano ganing sa mga laki pa lamig tsulaon. Ginagawa mo. Ah, susay day. Nga no, judoy nga guwapam juga ko. Day, makalagot ni kong beauty. Kina naman niligta bag nga pinasiksi gani para may makakita mga boys. Ay, sus, mali pa sila magtanaw. Labi sa kong, sa kong lawas. Sus, kini kong sukot sa kong lawas, no, nga. Mas ano ta ba nga? My vital statistic is 48, 28, tambotso. Uy, dali ba ya tambotso? Kanal man ni, uy. Gihap eh. Napadong sa Marites. Unsa ka siya? Bahala ko yung Maritisak ka. Hi, Yads! Yads! Ano, siksiha, magkana nilhigo di Yads ko. Ay, siyempre. Ay, sus. Nga ikaw, ay. Wajy, lalaki may ibog ni mo, anak. Oy, nga nagutang way maibog na ko. Na sa tintaon, no? Uy, na. Sus. Uy, kagamay ba ni mo, ay. Kanang, wa man kay lawas ni kapanghambog, di mo ka para sa kuha, o nga. Sus. Lawas palandaan, no? Lawas palandaan. Ang lalaki ini no, sus, magukod. Sus, ambot lang. Dili lang kay magukod. Magkumot-kumot, pag yun, Ano lagi, magupod ang mga laki ni mo, pero magdagbunal. Doon di kayo, muram kang planggana, pindakuha, palupaluhon ka, oy. Ano ba ang mga nilabhan? Hoy, sabay niya babay. Niwang tuod ko, pero na ko ikapanghambog na ako. Na. Ako din ikaw, na. Mas dako pa magini kung atngal kay si mo, ha? Daligan ako, wala. Bil, be, ato ka ng uslat o asin niya, Yads, B. Asin niya, apili na lang po ng bitsin. Sus! Ambot lang ni mo, babay. Ultimo asin o bitsin? Di ka kapalit. Uy, sus! Ano mga istorya, Yads? Kisa na ingon, di ko kapalit. Makapalit ko, pero naiyo pa man kayong tindahan na inyo ramang balay mo doon lang. Ako ang gitak-ang na itong utang, bahapit na mo. Ano yan? Sapit na mo, hubas. Uy, wako'y labot kasi pag dukot ni mong utan. Magsige na sa pangayo diri sa mong balay, no? Artiha, gini mo, Yads, no? Arte, di ka kasta ng arte. Eh, pero ba dyan laog ka? Ang imong kalaog doon, nabagay sa imong dagway, no? Kana imong kalaog, di ka mahalin sa ana, oy. Ay, anak, tanawa lang. Mas pilion sa nila ang babae kaysa nagpakababay lang. Ay, yung ginanaake. Kami yung, sus, kami, maayo kami mo daw og kama, no? Di, wow. Sus, ambot lang. Kay, labi na, sige ko na, be. Labi na karang mga laki, karang mga dagko kay potlongs. Amo gina, ikupot na mo, amo gina ipanguros. Kadiri. Ikupot mo, anak. Kalood mo yan, sus. Inana, di kaya, sus. Karoon pa ko, abi man ako. Tarong kaya, sus. No. Ano saman, muhatag ang asin dili. Hoy, di, ay, kay wak ko mamaligyan asin o bitsin. Wala kang ayaw mapalit, nangayo bang ko? Hindi ko manghatag. Oh, sige. Wa uri ka na ikaw, nagkwintas-kwintas pa ka anak. Wa uri ka masunog, mapitin mo pagkabigat na ang. Hoy, babay, pahawa. Di ko mapahawa, basta di ko ni mo tindaang asin, ang bitsan gil. No.